pa oh. Manari ko kay gabi matug ko gipadamgo ko nga manari ko ron makabuno ko na ko bisag unsa nga manok kong itari basta kulor pula. ikaw may akong napilian ako itari di ka pero ang problema wa mo ko'y kwartang ipusta aduon ako si Paring Dalusoy. Si Paring Dalusoy kay kwartahan kay ito. Ang problema rog naabak ko silang balay pero bahalag na wala silang balay ako pangitaon duda ko na ron kay karong orasa paniudto naman ipahuway na rin sa Dalusoy ako tungod silang balay nga pre manari ta pre kay gipadamgo ko pre nga magabuno ko no ron. No abtaw Paring Dalusoy no. Bis ko sa mga tanaw eh. Mga tanim na ako na kaya sa kuwan. Bis ko, kamunggay na ako. Kamunggay. Kamunggay. Tanong taong ka, mutubo taong ka mga kuwan. Pre! Oye, pre! Asa mo ka, pre? Musa mo ka pre? Bis ko na mga kamunggay. May peto pre kanang ipadamgo mo ko gabi pre nga kung manari ko no makabuno ko bisag unsang manok ka bisag kulor pula. Makabuno ka, pre? Yung problema po, kung may kwarta mo, hindi ari tika kay ko kumpare Dalusoy ko ta ikaw may pinakurtahan na to. Kumpare ka. Wala sa ka. Sakto kayo. Puwa ang manok. Oh. Puwa po ng kuwan. Pero manok na pula. Manok na pula. Kasi dinas tarong pre kay kuwan. Dinas, ha? Ikaw may gusto ang giwala, importa lagi yung pre nga. Pahit kayo. Nalagi ko kwarta, pre. Nya. Pero, hindi ko mo yung ako. Ano gusto ako? Wala ko na dako pre kay na may permit pista man ron. Gina ba? Dinas lagi ron nakadamgo gabi nga. Makabuno daw ko gina ka. Basta manok na puno pa. Kwartahan ka. Sige na. Bunta na. Bunta na ba? Dire lagi. Dire lagi. Gigi. Sus. Ay siguro ko hindi lagi tambak lang hindi. So pero tari ron. So ito dito. Priki. Kon gino tari ron eh. Awa. Oh, manok tuga oh. Dungog ka? Nagmasyada na oh. Hadlo ko dako, pre. Ang ganda ko lagi dako. Priki una. Makadaw lagi itong manok na pula lagi. Hadlo ko dako, pre. Si hadlok mo. Undo ulan mo kayo itong malusta. Hadlo ko dako. Kadung ka ron, pre. Ano man? Naitingog pulis, pre. Wangwang? Huwag. Usa mo rin, bahala ka na, pre. Hi mga kabisdak, shoutout mi sa Maricopa Shopping Emporium. Shoutout mi kang Ma'am Lovely Life TV, ma'am. Salamat kayo sa imong suporta, ma'am. Shoutout kang ACT, shoutout kang Kavita Singh, shoutout kang Luwan Gaming Short, shoutout kang Mother Number 1, shoutout kang Iski Pub Zone, shoutout kang India YouTube, shoutout kang B Gamer, shoutout kang Risho Opi, shoutout kang Moon FF, shoutout kang Janat Mirza, shoutout kang Black Gangster, shoutout kang Adras Kumar, shoutout kang LPS Pro Gaming, ug shoutout kang Sanox. Og shoutout po sa akong direktor sa CCTN Channel 47. Ayaw kalimot pag subscribe sa iyong YouTube channel Wilnard Banson. Makita ko niyo dito pohon mga kabisdak. Salamat kay mga kabisdak no sa mga wala na shoutout. Kay daghan kay mo wala na mo apas ugma na pud pohon. So dahil salamat ug maayong udto.